Hello po. Ano sa mo? Hindi ka magkukurao, boy. Ay, sorry. ka. Sorry ka na. Ikaw pa ka mong sardinas. Iba anong klase sardinas? Ito nag-ulap tik pa. Itong sardinas na family. Pamilya ano? Family stroke. Ang talaga nintindiro ni Niyo. Ang family, sa tinda na kayo. O tinta. Sintok, kinsiyong lang sa muya. Utang na muna, sabi ni Papa. Yeah, palista na lang. Sige na. Thank you. Sira mo niyo ay. Uy, sakto. May ugbus ka mo, muting. Bus. Kasi ano ugbus na muting? Samo. Pero samo lang. Pili makagad. Sira mo niyo. Pili makagad. Ugbus ka muting. Pakaluto taon mo ko. Kuha na. Ikaw lang, kuha naman ako. Ma'am, maluto ako ng sardinas na may bus kamuti. Magad akong bus kamuti, kuhanan mo na ako. Dahil na. Ito yun ang ipod. Ako pa papakunin mo. Dahil na, boss. Kuhanin ako. Tira. Salamat. Gupuin ko pati ngun yan, ay. Ito pa kasya lang digday. Pataran mo ng utak mo, ay. Dali na. Dali na. Kuha na. Yan. Yun ang isa naghagad. Ako ang pinakuha. Kala mo, boss. Doon ko lang itong hagad. Baral baga na ni. Yan. Yan ang maray. Nakaisipan. Oh, nilutuan ka mo dyan. Kuha! Lutuan na ni. Lutuan na ba, di? Ako na nagwa kang gusto mo, Timo. Tatawan sa ng pedaso. Ubus kamuti. Deal or no deal? 4. Dali na nga, lutuan na. Lutuan na naman. Dali na. Dali na. Lutuan na ni. Walang talang di makagin mga Trigo. Oh. Maray na kaisipan mo ga. Nilutuan ka mo dyan. Kuha.